Dili kita magalangan kung doon na mo yung mga Biblia, bili uban kanako sa libro sa Exodus, Kapitulo 2, versikulo 11, ngadto na sa 15. Exodus, Kapitulo 2, versikulo 11, ngadto na sa 15, nag-ingon sa Dria, una niya na, uusan niya na kaadlaw sa dihang bidako na si Moises, niadto siya sa iyang katawhan ug bisulong sa ilang mga paghagok. Ug nakita niya ang usa ka Ehiptohanon na midakmal sa usa ka Hebreo na usa sa iyang mga kadugok. Ug siya mitan-aw sa palibot. Ug sa dihang nakita niya na walay tao, iyang ipatay ang Ehiptohanon ug gilubong sa balas. Sa dihang milakaw siya sa pagkasunod adlaw, nakita niya ang usa ka Hebreo na nagtan-aw ug nag-away ug giingon sa usa nga maoy sad-an. Nganong imo bang gibulalan ang imong kauban? Ug siya mitubag, kinsa bang naghimo kanimo nga pangulo ug maghukog kanamo? Naghunaw-hunang ba ikaw sa pagpatay kanamo o kanako sama sa pagpatay nimo sa Ehiptohanon? Unya si Moises lahadlot ug giingon sa iyang kaugalingon, ang mga tao na ibalo di ay sanay kabuk o sa pagkadumog sa Paraon may tungod nagtinguha siya sa pagpatay ng Moises. Kapag si Moises nilakaw gikan sa Paraon o pikuyo sa yuta sa Midian o milingkod siya doon sa usa ka atabay. Diyos, magapanalangin siyang tulong, mag-aampo kita. Pinong Diyos, salamat sa iyong tulong na buong nabasa. Dahil ikaw na mag-bless kini, nasamtang kami mag-tuon ni nakakaplag kami o favor ni ini kino, pinagi sa pagpanabot. Tugutin na ang katag tipid ni ini imong tulong kino, magka-penetrate sa kinauyukang bahay sa mga panindasin. Natag usap na ni kanako, lagi ko nakaalam, ang naiikon ako na makasaysay sa imong tulong gino. Kung kinasali kinatugyan kanino ang tanan, in Jesus na may pray. Amen. Muna ako, may buntag sa tanan. There are three questions we should all ask whenever we are going or we are facing a major decision sa ato ang kinabuhi. Adunay tulog sa mga pangutana na angay natong ipangutana sa dihang ang kita atubang ug dagko sa mga decision sa atong kinabuhi. Ano ba'y naghimo diri dagko ng mga decision sa ilahang kinabuhi? Now, kini sila mao ginatawag what, when, and how. Unsa, ano saan, o unsaon. Now, kung ato ang dili nato gamiton, isa ani na mga pangutana, pwede kayo na makahimo kita o sayot na mga choices kinabuhi. Na dili mo resulta kini sa ato ang pag-antos o pag-ani o nagkalain-lain na mga consequences nini. Therefore, ang pinaka-wisest, ang pinaka-maalamon na pag-approach nini, mao gayon ang pagduol diya sa Ginoo ug ang pagpakitabang na kaniya kung unsa gayon ang atong angay nga buhaton every time na muhimo kita og mga dagko na mga decision sa atong kinabuhi. Kung o ato usab na sayron, kung hitugot ba siya kanato na kita mo proceed, mupadayon sa ato ang dako na plano sa kinabuhi. O ato usab na sayron, kung mauna ba ni ang sakto nga panahon, mauna ba ni siya ang perfect na kabubuton sa Ginoo. Anyway, ato ka di ay the team na pag-aiskutan daron, ino pa stay in stuck with God. Pwede ka na makahimo o major na mga decision sa kinabuhi na dili ka bugawas sa kabubuton sa Ginoo. Usually, ang tao, mahimo og decision, ang iyang pinabasihan, ang iyang pag-ibakit, ang iyang pagbakit, ang iyang pinabasihan, ang iyang kaugalingon ng mga plano,
o mga paglantaw sa kinabuhi. Kapag nasaktan nimo ang kabubuton sa Ginoo, kanunay gitunta ka dapat rely diha sa plano sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. The story of Moses in Exodus chapter 2 verse 11 to 15 sa atong ibasa kanina is an example of the importance of seeking God's guidance before making a decision. Usa ka dako kaayo o nindot kaayo nga ehemplo kakakuhaan nato o pagtulunan una kita muhimo og desisyon sa atong kinabuhi. Although si Moses usa ka Hebreo apan nagdako siya o gipadako siya ingon sa usa ka anak na babae ni Paraon diha sa palasyo sa Ehipto. Gadiin, ang maong kahintang niya na sinatian niya ang kagamhanan, na sinatian niya ang misteryosong matang sa kinabuhi. Kaya naabot siya sa palasyo. Bumong siya sa lakto ng pagkasturya is sa anak na babae ni Haring Paraon. Apay sa diha, na siya gihingpod na, gidako na siya, aduna na siya insakto nga pangitaron. Siya pilakaw, nagto sa mga kauban niya, yato sa dapit niya din, ato dito nagtrabaho, ang iyang mga kaisuunan ng mga Hebrewanon. And then, samtang naglantaw siya sa mga nagtrabaho ng Hebrewanon, aduna siya nakita na pangitabo. Kadiin, ang usap na Ehiptohanon, iyahang gidagmalan, iyahang pasakitan, ang maong na Hebrewanon. Kung sa walay duha-duha, walay daghang pangutanan, pagtanaw niya na walay tao na nakakita, unang tanaw, iyang ipabay ang maong na Ehiptohanon. Kung iyang ginubong diya sa balas. Kung tungod sa maong na salaon, ang tanan nga iyahang kanagaya nga naangkon diya sa palasyo nahanaw ang tanan. Kay nahimo man siyang usa ka wanted. Kaya nga usa ka adlaw niya na adunay duha ka Hebrewanon na nag-away o gipasakitan sa usa ka Hebrewanon ang iyang kauban na Hebrewanon o si Moses gi-intervene siya o tanaw dino siya. Ano mo man ang gipasakitan? Ano mo mang gidagmanan? Ingon niya. Isa ba nagtibok-talibok na pangulong gani kanako? Imo bang buhatin gani kanako ang imong ginibok atong usa ka Hebrewanon na imong gipatay? O tungod sa kalisang ni Moses, isibat siya kay nadiha nga nakaabot ang maong balita adto kay Haring Paraon. Si Haring Paraon buot gipatay kay Moses. Inungdan nga nidagan giikyas kini si Moses pagawa sa nasod sa Ehipto o dito sa nidagan ngadto sa Midian. Jadi dito niya man dahil mama ang anak ni Jethro na nahimong diyang kapikas siyang kinabuhi. Jadi gikan sa iyang kinabuhi na kanang habugaway. Iadto siya sa Midian o nahimong siyang tigbalantay sa mga pamilya. Can you imagine? Sa usa lamang ka-desisyon na iyang ginibot, walay pangutana sa Ginoo. Ang iyahang kaniadto nga lamig na kinabuhi, nahimong usa ka tawo na tigbalantay sa kardero. Sabihin ninyo, biblically speaking, pag magbalantay ka sa kardero, isa ka sa pinakaubod na matang sa tao sa unang panahon. Pag magbalantay ka sa kardero. Ano ba? Pag tigbalantay sa kardero, walay holiday. Walay. Kada itong, kung naay sa celebration, for example, Pasko. Ang magbalantay sa kardero sa unang panahon, walay Pasko sa ila. Ituwa sila dito sa kapitibanan sa ilang mga kardero. Magbantay sila sa ilang mga kardero. Tanawa, tungkol sa iyahang desisyon na wala man lang siya makonsulta sa Ginoo. Inungdan na ang iyahang kinabuhi na galamig ngayang natagamtaman dito sa palasyo ni Haring Paraon dito sa nasod sa Ehipto, nahulipan kini kung usa ka pait na kinabuhi. Magbalantay sa kardero, niya wanted pagid siya. Kadua,
getting ahead of God. Just like Moses, daghan usab na ni kanato. Sometimes, nagauna kita sa kabubukton sa Ginoo. Ba diriya? Nagauna sa kabubukton sa Ginoo. Mga young people, mga young teens, naba sa inyo nag-una sa kabubukton sa Ginoo. Mga adults, naba sa inyo nag-una sa kabubukton sa Ginoo. Daghan kaayong mga Kristohanon, gawa ni basayon kung unsa ang kabubukton sa Ginoo sa kinabuhi. Walang kasagaran na desisyon na yung inigo, mag-unag yun siya sa kabubukton sa Ginoo. Just like Moses, sometimes, nagauna kita sa kabubukton sa Ginoo, pinaagi sa paghimo o mga sinanaling desisyon sa kinabuhi without considering any consequences. Every time, maghimo sa decision, either trabaho, either negosyo, either mga posisyon na ito ang ipili, or mga courses na ito ang ipili. Wala kay pangutana sa Ginoo kung hindi ba makaayon para sa imo, o hindi ba makaayon sa imo. Nagahimo kita o mga ginanaling decision sa kinabuhi, kung wala ba lang natin, ikonsidera ang posible na mga consequences. Walang sometimes, isang Kristohan ng lakas, natay mga pagbanay sa kinabuhi. Tayo magbahay ka sa iyong gilinyuan. Tayo magbahay ka na wala ka ng sila. Ano wala ka ng padayon sa sila. Nakon tayo kapasidad ng kiliganan ng kapasidad. Tayo magbahay ka na ginana ang iyong trabaho. Kung kayo mauna yung resulta sa iyong decision, wala imo gi-appeal ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Ino pa diya, Moses focused on an event rather than the big picture. Asa man nag-focus si Moses? Sa diha nakita ni Moses, nagkitagmanan sa usa ka Ehiptohanon ang iyang sukod na Ehiptohanon. Ang iya lamang nakita ay isang maong na event, ang maong na panghitabo. Walang niya ginatanaw ang dako sa ulakway kung iyang himuon ang maong na krimen. Wala niya ginakonsider kung unsay consequence kung iyahang himuon ang iyahang ang usa ka butang ang isangkop diha sa una. Walang kasagaran dito sa mga usually ay mga nangapriso na nagbahay o nabot sa prisuhan. Ano ba, dito naman sila nakarealize na ilang ihimo ngunit unta di ay sa usa kapait na kahintang sa ilang kinabuhi. Ito magtagong-tagot sa mga either mag-antos o antusan dito sa pinagbuhan, sunod sa naggal ng mga katuligan. Then dito ba sila makarealize kung na unahin na ang binalis si Moses. Ang iya lang nakita is ang maong gihino at ang tao. Kasi ginagmalat ang iyang igsoon na usang kahit humano. Sinundan na gisulod siya ang mauna. Tapat siya na kung iyang dali-dali. Wala ba lang siya ng umano. Wala ba lang niya i-consider ang posibleng consequence ng iyang kapyo ng mga tao. Basta, iya lamang gilibo kung sa ang santog sa mga una. Patay niya. Lalo kung hibo ka, mga decision sa kinabuhi. Labi na kung tinilit ang mga pas-pas na mga lalo na ito sa kinabuhi. Ayaw gidayon o kanang itong tulduki na mauna na siya. Una-huna, nadaghan na higayon. Mahibo, inyong pagalit. Isang lipuan na mga pang-una-huna or una-hunaon daw nimo. 1,000 times. Para lang yun, na itong sakto ang imo niya mahimo na decision kung buhimo na ang decision. Unang-una kay, inakinali si Moses, iyon pa, nag-focus lang si Moses sa maong event rather than the big picture. Wala niya na picture out. Nakulinig patay niya sa mga tao. Mapalagpot ba siya sa palasyo? Mahimo pa siya usa ka wanted. Ibang anak, gikan sa usa ka tao na gi-raise aron mahimong usa ka kuyaw na tao diyan sa palasyo. Kung ikaw, si Moses, usa ka kahidunghanon, kung makapuyong ka sa usa ka palasyo, ginisip ka na takot sa pamilya ni Faraon, di ba pagka lindot na ang klase na kinabuhi? Pero wala siyang kinahuna ka pwede mawala sa iya ka na. O na ang nakapait na yun, may mo pag-isang wanted
Diyan ka na sa Egypto. Ingon pa, the Hebrews was so refused in Egypt hundreds of years earlier had been forced into slavery by Pharaoh, who made their lives bitter with hard labor. Nakita ni siya ni Moses, adlaw-adlaw tingali nakita ni Moses na ang iyang katawang ang iyang kaliwatan. Kadihan na may kuyog niya sa Egypto, sunod sa daghan na katuligan. Hundreds of years na nagkuyog niya sa naso sa Egypto. And then later on, idaw-daw sila, gihimo silang ulipon, gihimo silang slave, ipatrabaho sila, ipaanto sila diya sa pagtrabaho, ipahimo sila usisa. Niya, ipaanto sila. Kadihan na nakita ni Moses, ang maong nagihimo, ang maong Egyptian. Dito lamang sa nagpuko sa iyang sa usa ka immediate situation kay sapat una-una kung unsay bunga, unsay resulta kung iyang himuon. Wala kung mahimo ka mga decision, maglano ka itong kinabuhi. Kanunay gid natin i-consider kung unsay resulta. Kay kanunay gid natin himuluman, walay pagmahay na magtuna ang tanan tuwa sa ulan. Lindog ba ang iyong plano? Ay balong ang tanan inyong plano, lindog. Wala kang iyong plano na dili lindog. Pero para lang nga sa kaugalingon imong dali, lindog imong plano. Di sa kung sa pa, kanindog ang imong plano. Dunay, kung dili na mao ang plano sa Ginoo, wala gyapon na sa mas lamig, kung mas lindog yun ang plano sa Ginoo. Ingon pa, His plan for delivering His people would not be enacted until 40 years later. Ano man? Sa diha na tago-tago si Moses dito sa Midian, dahil mo siya magbalantay dito sa kaldero. Ipuyong siya sa Midian for 40 years. After 40 years, itawag siya sa Ginoo, balik dito sa Egypt. Kinaagay sa katutang pilit na nagkalayo. Another one, he followed his reasoning rather than listening to God. Kita na mga Kristiyanon, puting nagana na itong rason. Imbis na mabati ta sa Ginoo, mas kisunod na ako atong daghan o nagkanaiyang na mga rason at kinagawin. Ganong imo din tukuron, kita kay reason. Ganong imo din buhaton, ay doon na kay reason. Ganong kinahanglan magbinyo ka, ay doon na kay reason. For example, negosyo. Ganong kinahanglan mag-focus sa negosyo. Wala kayo pakialam kung sa klase ng negosyo. Ay imo ginaw na, makaporta ka. Wala ka maglantaw, kung sa'y unahan ani. Kung sa'y nagpaabot ani. Wala mo ginalantaw ang dako nga hulagway sa unahan ni. Kung magtrabaho ka, ang imong nakita, kaya ang ibuha lang pagkinahanglanon. Kinahanglan na ako magtrabaho. Kinahanglan na ako mulakaw. Kinahanglan na ako tawag nila trabaho. Kaya nagkinahanglan ko. Wala ka lang na imong ginalantaw kung sa'y unahan ani. Nagkakag reason. Anong kinahanglan nga magbinyo ka? Wala pa lang nimo gikonsider kung malipayon baka human sa pamilya. Enjoy pa nimo imong marriage paghuman sa pamilya. Ay ang imo lang nakita, idaran na ka. Sigulang na ka. Ang imo lang nakita kay pangatlo kang mawala siya. Kay buwapa siya. Kay buutan siya. Kay guwapo siya. Kay maayong tao siya. Wala na ito nakita. Kung wala nimo gikonsidera, unsay nagpaabot dito sa unahan. Pahayan ba nimo? Uri kalipay ba nimo? Ang maong pamilyo. Inaalis si Moses. Ingon pa, he followed his reasoning rather than listening to God. Ano nga si reason? Wala siya mabati sa Ginoo kay iyang gisunod ang iyang reason. Sa dihang na nakita niya, ato na sila rason. Kapag yun ako rin, kaya yung ginagtao mga akong katawan. Inong nang ipatay na yun niya. Wala ba lang siya maghuna-huna. Wala ba lang siya mamati sa Ginoo. Kung will na to sa Ginoo, na siya makapatay. Pag-ingon pa, this is nasagaran daw. Kama daw ni ato sa mag-inahino. We look at the situation and come to a faulty conclusion regarding what we should do
based on our own limited understanding. Ako adong ginatanaw, ginalanta ang sitwasyon o human nato makita, ginadesisyonan nato base sa ato ang panabot. God, on the other hand, knows exactly what course of action is best, and He is willing to help us if we will seek His guidance. Abili mo upmaw na to'y makaayo. Abili mo upmaw na to'y lindot. Abili mo lindot. Pero kung mulilay ka sa Ginoo, ang pinaka-lindot, ang pinaka-maayo ang pinaka-best yun, pinaka-best na imuhang is udawag ka sa Ginoo, ay ang Ginoo andang na mutabang sa Ginoo. So ikaw, magpakita ka ng hakagin. Another one, Moses acted on impulse rather than seeking to know what God would have him do o to do. Usay isa sa mga gihimo ni Moses. Alam itong impulsive, pugsanon kayo si paspas kayo ba? Nalira kayo, mag-decide si Moses sa pagpangita o paghimo sa usa ka butang, sa usa ka sitwasyon na pwede unta ang Ginoo may trabaho. Pwede unta nga dili niya pasyon. Kung wala lang dili lang unta sa impulsive na tao. His desire was to defend the Hebrew slave. Usang iyahan una-una. Ang iya na pang desire is protektahan, depensahan ang usa ka Hebrewan na ulipon. Apan huwag siya magulauna ay tungod sa mga consequence ni o iyang hibuon. Although defending the helpless is good, maayo man. But Moses, should have considered if his impulsive action was the wisest way to accomplish this. Dapat si Moses, iyang na i-consider kung ang iyang impulsive na action o ba'y labing tama kung iyang piningguhatan. Dahil kita ng mga tao, people tend to react rashly for several reasons. Kita ng mga tao, dali na kahit ang muna. Sabay lang na situation, sabay lang na problema, react dahil na. Ano pa? Tungod daw kay una, because of their attitude towards the situation. Kaya hindi mo una-una isang ilahang pinaya. Because of their prejudice in the situation. Because of their selfishness. Walang na, hindi mo nakita. That's why dali na kayo kakaparita. Dahil pa, when we act impulsively, we're more likely to make decisions when we later reflect. Walang ayaw yung pagdali sa imohang desisyon sa kinabuhi. Ayaw yung pagdali. Ano ba ka? Ako ang luda. Lupa niya. Ano magdali ng kagminyo nga ano na may daghan nagsayang? Ano magdali ng kagminyo nga ano na may daghan ng pantalon? Para magkakahutan. Anak na gani kay desisyon na ibuhan. Think wisely. And think 1,000 times. Una-hunagin sa daghang ibigon. Kung kini ba, makaayo. Kung kini ba, kukira, kunindot manisa. Ikaw pa, ayaw Diyos pag dali kung decide. Kung usay mo nakita, kung usay ang imong nahibaluan, ayaw gidayon pag-decide sa paghibo. Kung usa ka decision, na base imong pagamahayan so maabot ng mga adlaw. God wants us to first seek to know His will in the situation. Gusto sa Ginoo. Buot sa Ginoo. Nauna ka umibo ang decision na ato unyang pagamahayan, ato yung pangitao ng Ginoo. Gusto tahon kita ato ng Ginoo. Kini ba, will sa Ginoo o dili? Another one, Moses acted on his own strength rather than in God's power. Pagkakita niya sa mga sitwasyon, nagidagmalan ang mga Hekuhanon sa Ehiptohanon. Sabi niya, mas damhanan pa.
siya kay sa Ginoo. Sometimes, gusto tama ni Dalos. Kaya amin nato, kung di, kung tama ang Ginoo. Pero, hindi mo, doon ang Biblia. Yung pa ako, yung pa ang gitulo, yung ako, ang manimanon alam sa amin. Kapag si Moses na pakyas na eh, wala siya makarealize na pwede dahil ang Ginoo ma-intervene sa mga malibok o sa mga hitabo. Kalit lang siyang ang intervene kung gihimo niya ang usa ka butang na pwede magtakto himuon sa Ginoo. Sabi siguro niya, ang powerful pa siya kaysa Ginoo. Imo pa, human strength is very limited. Limitado lamang ang puso sa tao. But the Lord God is almighty. Zamhanan, powerful ang Ginoo nato. Yun pa, later on, God's power was illustrated when He delivered all the Hebrews of Egypt and destroyed the entire Egyptian army in the Red Sea. Tanawa, kung ihalang na ito, itugyan sa Ginoo, makita yun, may pasayas yun ang power. Tama sa iyang pag-pasayas sa iyang power, sa diha, ayan ipitas ang Red Sea, kung ipatay niya ang tanan ng mga army sa Egypto, pinahagi sa Red Sea. Walang kita, atong yung una-unaan, isatusok ka rin mong kanalitable, isatusok ka rin mong kakusgan ng tao, hindi ko hindi na powerful. Hindi siya, mawalay makaabot sa iyang kusok sa iyang. Second to the last, Moses acted in anger. Pag nakaka sa kasuko, nakaka sa inyo nila. Pero masuko ka niya, kalit ka makahimong decision, abuhatan nilo ay tuwod o bunga o tuwod kay bunga sa kasuko. Sometimes sinala ang reason na nangalapis ang banwa. Hindi ko nagmahal sila. Anyway, hihimo sila sa kabungan, panahon sila. Wala kong, ganit ka sa kasuko, ayaw din mag-decide. Ayaw maghimo ang decision. Ay kung maghimo ka ang decision, panahon sa imong kasuko, di na mao, di na magkalimao ang imo ang decision. Si Moses, naghimo sa decision tungkol sa iyang kasuko. Nasuko siya, kaya nakita niya ang usa ka Egyptian, niya gidawat-tawad sa usa ka Egyptiano. Hinunggan tungkol sa iyang kasuko. Ihasnap siya kaya hindi pa tayo mga Egyptiano. Sahay, olay, may tabok na nato kung kita magpadala. Pero ito, di na lang galing ka lang, baka bumat ka lang kung sakit na pulong. Maka-realize ka, ano nasulti man ito ako? Nasulti ito nito, ay anaan ka ba? Malang kung anaan ka sa kasuko, mas maayo na lang pakahinong ka. Mas maayo, bupauli ka sa itong balay. Inumbog ng tubig, katulog. Para pagkatali mo, bugnawan mo nahuna. Ay kung nakakasakasuko, kalamig mo, kapit, kuha na nakusilig, kabo na ito. Taon-taon, ilak-ilak pa sa dalaguan. So, kaya na, kung nakakasakasuko, ayun yung pag-iwo. Ayun pa, if we hold on to anger rather than quickly forgiving others, it will hide in our hearts until the situation triggers. Padahal, kung naano ka, magpabilis daw tayo sa kasuko, kaysa pagpasayo sa mga tao, mabuk ang panahon. At itong imong sige, sa panahon di ko ang luuman, nakasuko ka ng tawanan, bubuto na, at abot panahon na magpabikil. Tama nga na siguro nila. Ito yung iba pa siya, naman yung dalan. Nalakay, lumot-lumot na kalatawanan ba? Naghihulat lang din mo na mabikil ka. Para mahito din ang gusto niyo sa saya. Ano kung Kristuhanong ka, pili ang pagpasaylo ay sa pagloob at kasupo sa mga tao. Ay maabot ang adlaw na matrigil na siya, kahimok ka isa kasalanan. Mahayan ninyo. The rest sa imuha. Diba sila? Walang ingon pa, walang ingon sa Ephesians 4:16. But then we are likely to respond in an embarrassing, hurtful, or a destructive manner. But
Pag ang Kristohanon ikaw, anaa sa kasuko, may balaan o Kristohanon bigid siya ulit. Kay daghan kung mga Kristohanon na anaa sa kasuko, wak na yung mga batasan. Duda! Daghan mga Kristohanon, may baluan, babulgar ang ilang pagkatao, panahon na anaa sila yung kaaway, anaa sila yung kasuko. Pag ikaw galing mawat-an o maayong batasan, dili ka ituko sa Kristohanon. Kasuko, panahon sa kasuko, malika kayo ka, tanang pangalan ni Satanas, pangalan niyo, tao kung niyo, kuya, kanina kay mangurog ka kay gusto na ka, musumba, kupatay. Marag tigil siguro sa Kristohanon, nagtabuban ka lang, ikik ka sa Kristohanon. Wala na, ayaw yun kung himong desisyon, panahon sa iyo. Kay kung himong ka desisyon, panahon sa iyo kasuko, anak na desisyon, posible mahaya niyo sa kanang adlaw sa inyong katapusan. He failed to consider. Napakya si Moses sa pagkonsidera sa posible na mga consequences. Ang iya lamang nakita is ang maong nahitabo karon anaa sa iyang katubangan sa mga ang ginagbalan ng usa ka Hebron ay usa ka Hebron. Kung baulang niya nakita, kung wala niya mahunaan, wala niya makita ang posible na consequence. Instead of responding impulsively to a situation, we should seriously think about the long-term ramifications. Some traces carry consequences that may last a lifetime. Walang dapat i-consider din nato ang posible na. Kala di mo desisyon na iyo. Dapat mong gawin na. Magtungkol ka o desisyon. I-consider din mo. Ang long term, i-picture out mo kung sa kunya'y mahimong resulta, bunga ni sa ulangin mo nga. Magtrabaho ka, kung sa ba ang mahimong resulta, makaayon ba niya sa kuha in a long term, o mahayan ako siya to the rest ako. Kami yun. Ano ba kami yun na dria? Anong inam-inam na. Nangutulog kami yun. Una-unaan sa makadagang ito. Una-unaan sa makadagang ito. Kaya dili na duwaan na pwede mo. Dili na gamit mo balay na pwede na. Una-unaan. Kaya pang imong pilion, napakaslan karon, kumbinyoan karon. Mao pa bala siya ang imong pilion. Sa panahon na naa ka sa kalisod, naa ka sa kasuko, naa ka sa mga balatian. Kaya basin mamita ka, buguna-una ka. Paano ikaw tumanong ako na minyo? Kita kanto na lang, manager dito sa bangko. Ba't ako nag-isip ka? Una ka sunod sa kami yun. Una-unaan yun. Hindi bang happiness? Hindi bang enjoyment? Hindi mo na sinatian na bakit karon? Pagkabalikon, pabaliunin, pagkabutin. O kung dili na ni mo ni balikon, makaingon ba ka na tell that you are part ka? O bakit iingon ka? O bakit masantot sa iyong una-una ng kanalaing mga pagbasol, mga pagmahay? Inumtuman na ito. Ang kaanyang bulabay, ang kagwapo bulabay, ang kalindot sa panig bulabay, ang kinaiya, mo nalay magbasa. Kanang imong gihugba karon kay putis ko sila na. Babot ang panahon, dili na putis. Kanang imong gihugba karon. Imali tuwod kay buwapat siya. Babot ang panahon, bukuntos ang lahat. Kanang imong gihugba karon, gihugba nimo kay kumplito gipon. Babot panahon wa na gipon. Ang pangutana, gihugba ang pagkain. Kung nakakay desisyon mo ang karon. Ay ba ang kinabuhi? Ito ba duha? Nakalabay, kalipay ni mo for the rest sa imong kinabuhi. Or mahayan ni mo for the rest sa imong. Alipalito na ako pag-iwan. Kanunay yun i-consider ang dako ng lagway o makamit. Unahan. Ayaw lang karon pag una-una. Ayaw lang ang imo nakita karon ang imong desisyon.
apil nga imong desisyonan ang mga butang na wala sa imo. Walang paabot sa imo. Langin ako ang tanan sa pagtindog. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Pabilin diha sa mga lakang uban sa Ginoo. Make sure ang imong mga lakang nagtubay sa lakang. Kung ako, lindot man ang imong plano. Wala'y tao na maguna-una kung dautan para sa iyong kapilikan. Pero kung ano na may nasayod sa labing makaayon sa imo, dili ka. Dili ang imong mga magulang. Ang robot, ang tanan ng mga invention, kung nakakay swito anak nila, dili ikaw ang nagpalit. Dili po siya ang binuhat o invention. Ang labaw na swito anak niya, ang iyahang invention. Ikaw ang hindi mo, ikaw na tao ang binuhat sa Ginoo. Nakakay nakailang kanino o kanako, dili ang imong kong kanino, o dili ang imong